Tirada na sa naturon bay, mangita na sa tag mga tao bay atong pugson ug pasakay para sad makasib sad sila sa ilahang pliti bay kay kuan baya nang lisod bay kay ban nga orasa nya wa kay sakyanan. Unsa? Sa? Asa imong driver? Asa dito te? Banawa. Ha? Nagmotor? Konduktor ka? Oo, abi na ko kuhan. Abi na ko, nagpaabot ka. Sakyanan ba? Sige. Okay. Okay ba, salamat. Kaya para sa ko ano ron, libreng sakay ba? Oo, ga-vlog ko, ga-content ko. Nara na video. Oo. Tagada ka sticker oh. Siyem tanong ko, vlogger. Abi na kuan ka? Okay, kung sa to. Ano ka dong day? Hindi na lagi na mo. Ha? Mundok ko mo. Mundok pa ka dito? Masakay na. Sige, sakay lang. Ug sa dihang bay, wa ko nagdahom bay nga mosakay di siya bay kay nagpaabot man gud sa siyang sakyanan nga gikonduktoran bay kay siya usag bitaw ka konduktor bay mo nang nagpaabot siya pero pagtan-aw niya nga bay nga ako nag-vlog bay wala na dondang storya bay mo nang nisakay lang sa siya. Papirma ka nimo. Naundok di ka day? Mod Tasa. Kadlaw yung biyahe. Agama ba? Pero ya. Wala na sugot pa ba? Sugot pa. Okay ra man kanimo magkuha kang video. Unya kamo bay mag-agi man mo happy valley bay amping jud mo diri dapita bay kay delikado diri sa una bay. Ambot ka karon kay sa una bay dahang kani mga atang diri bay nga magkuan lang wata kay bawo bay sa panahon bitaw. Abi na kuan eh. Nagtugog. Ipabot lang ka nya ako ano. Sige. Ang timing nga dyan. Salamat kayo. Salamat kayo. Sige pangani mo gani? Andrian, Leon. Andrian. Oo. Sige. Iwas. Salamat salamat. Asa ka pa dong ron? Ngita mo, nagtalaglaag mo ko ron. Sige. Wala na kay pare, permanent na ka. Ha? Trabaho. Kadakuan, mag-duty ko buntag. Buntag. Gabi ko kapoy man puro lingaw man. Sige, ari na ko. Sige. Unya sa di pa mahuman ang video bay nade ko ipasundayag yung kaninga duwa bay kani si PH mo ba? Ako ipakita nimo bay unsa ano ko pagdaog na ray. PH mo ba? Nindot kani bay. Download na ninyo bay, dali ra kini duaan. Click na nimo ko register nimo human soya na to ani Super Ace. Akong soya Super Ace duwa tag Super Ace play na to. Dali ra kay ta duaan ani. Palala lang bawal sa mga bata. Dali ra kini duaan. Play na to. Nya anak nindot ani bay. Play na to. Dako grabe ba yo? Primero din 200,000 na. Grabe ala, grabe 14,000. La. 100. 300, grabe ha. 10,000, grabe. Ali ra kani mag-register ba yun? Ang link ani ba nasa comment section, download lang.